Luto na mong kopras, guys. Ay, paning abuhi na mo dis bukid, oh. Pang YouTube, ah. Pila kang kilo sa kopras ron, daraw? Pila kang kilo ron, murag. Mahal man daw ko, no? Kugay mo, mahal. Mahal ang bugas. Mata di kini mahugno. Bugat bagay ko. Daghan ang gabi. Daghan ng gabi kayo, ang mahugno. Bawog lagi na, no? O bawog lagi na daan. Nabaway ka lang. Para maging kusog ang aso. Hulog ng lubi na ba? Parasan Mulabi, Zamboanga del Sur ni. Sakto kini karga na sa badya. Lisod ka single na. Tagalan para makasapit ko. Data niya. Data ko na tinggalin. Taas para ba kayo sa bidaon? Oh, mani kopras na nani siya. Mani tay mailhan nga luto na. Anao na siya bukon ana. Oh, kani siya nga forma luto na ni. Ay beli magkalubian dere oh, na dagang kalubian. Oh. Buka pre. Sibuk ba? Nao na siya para daghang sulod o lubkon. Matod pa sa ba na lubkon yar mubugat ang timbang. Bukan nagbato. Tingala po sigurong buyer nga maabot og 110 kilos niya isa ka sako. Nagbato lagi.